Hi guys, good morning. Kuanda guys. Sayo ko nang matay maglumang. Ito na parang ng kuan guys. Bahaw. Sabi ka tugnaw. Grabe ka tugnaw guys. Nagkumul ko bahog sa baboy. Asa bang ngit-ngit pa guys. Karap-karap na guys, karap-karap. Oh, sa'yo man lagi ka ng mata. Ha? Ano ko biyaan? Ay, biyaan. Parang din ako yung utang pag sulod ki. Kuan. Tukod sa manok. Ha? Dani. Di ko natulog. Ha? Nag-abay silang lang ako. Kasi ratay natulog sa iya kwarto. Silang lang guys. Nag-abay siya na mo. As 12 na sila na uli. Okay, nag-overtime. Silang kay na niya? Ha? Liga silang kay.
Kasi minted, gambit na ni Toy. Eh, ilo na, may lahat na sa'yo niya. Humulan pa na ako, guys. Ako, ilo pa mo. Ulo sa puso niya. Ako naglay na yung lagi pag matapan ni Mugmug to. Oh. Ready na atong pamahaw, guys. Nakaluto na ta. So, ang bulad. Tamban na siya nga bulad. Akong giprito. Kanatong kanon bahaw na akong giprito pod. Then itlog. Na kanon. Kape. Birds tray na nga choco yan, Mimi. Daw napod tayo kape ni Alan, guys. Napod tayo saging nga senyorita or amas. Unsa ba na diya? Kinamisa sa kabuntagon. Sige na. Ano tayo sa labing bagol na Pamahaw na ta, guys. Kuan na. Kuan na. Kuan na. So! Agasa pamangka. Wala klase si Mimi, guys. Hasta ugma. Okay. Kasi na ikuan sa iyang picture. May ako assignment. Tapos wala na iyang picture. Ako assignment na. May assignment na ni mo? Oo. Kano sa'y pasa? Ha? Kano sa'y pasa? Kano sa'y pasa? Sa kuan. Sa kuan. Huibis. Ano klase huibis? Hindi pagkaon na. Huibis? Biyernes? Wala kay klase ugma. Ano klase ng mukma? Sige na, pagkaon na. Kaya saan yung malapit kita ng balo ng toy? Kamu libut naman. Kamu kapilat ka na mag-ibawag niya. Dito mo, dito bangon. Kapit na ni mag-anak among mingkong, guys. Para kung di naman na mawang kwan sa mga ito, Ime. Nawala. Buslot na na. Ato, purot na na. Di na ako ang buslot na. Sige na, sige na. Kastahan ng barbong noon. Ha? Bastahan ah. Dito na ng barbong na saya. Ha? Ito tayo manok. May iba, boss. Ano? Balaw, barbong. Asa nga kakilboy manang na Bumot ini ba? Ano ito ba? Pindara ito. ay kata. Saan na ba ng kasawan? Wala. Mahaw ta, guys. Okay. Ay, guys. Hindi siya palat magulad. Ayun eh. Hindi. So! Ikot no?
Naon iro. Iling. Iro. Urot nga karon sa ako iro. Ay, dapat sa'yo ko ilis. Sagot ka pagpunta. Karoon na lang yung taglakaw. Makita yun na may ito na lang naglumlum nga manok. Kasi pulan po na. Hindi na lang ako nakabalik dito. Diba? Yawon ko na. Yan mo ito eh. Yawon ko na ako. Oo, di ko. Dahil ito. Bagay ito, kita hilo ka lang tayo. Ito. Sige na. Lang. Kalinay. Kam isa daw na oy. Ang isa. Katong gatas na milk. Nay. Hmm? Katong gatas na milk. Kasi wala isintro rin tapos ito mo kayo. So, gatas na milk. Ito ipalit na to. Tamis lang kayo nay. Grabe to tamis kasi wala isintro lang. Tamis ko no guys, ang gatas na milk ng meme. Ako siya. Hindi Diyos sa pagkasiguruhan mo. Kaslit ba? Hmm. Sana nay. Sige, Diyos ka magbabada. Mabiling lang kung sige project kami ginawan. Ito sa kape. Pa. Wala na ako na. Okay. Bakit na pamigil? Mababa na yan. Ang buwan. Hindi na sila kayo. Nay. Nay, tinood ba di ay na ilang ilang na kuya Abril na kabalo ng bugas. Kasi nakapalo kami na na. Nakapalo na trabaho. Nay, tinood. Ang dito. Tinood, Nay. Siya. Nay, tinood, Nay. Adi na ba? Nay, ayos na sa kabig. Kabig nun, Nay. Kabig nun. Kabig nun. Kay Snow? Banda ko kay Abril. Taro. Ay. Banda ko ni kay Abril. Tinood ba na Snow dito? Mabiling lang ingredient. Kaslit. Ano kung nakas? Ang api-api naman nila. Ang pagkapundok. Ang lisod ko, tas tao ya, amadir ya na. Kita. Tungkol sa lagang pinapin nila karon, sige sa bayad sa kemudian yang sa construction, mabayad ang kumpanya. Hindi mo pukuta. Nabi to ko makaihawan ni karog manok ah. Pero, ang sarap nila nga, usa, di masuk ng tuban ko. Hindi kami nagtrabaho ng business. Ang kumpanya, yun naman, usa ang ilang materialis ka dili. Kung dili ka dili ang ilang materialis, so dali lang mo na project. Kada dili man materialis di. Mga Unya agi api-api lugar ang inyong kasgit lugar. Nga. Imbes mura may kalipayan sa mga trabahan ko ang kasgit pagabot sa Disyembre. kasgit lagi. Ano kaya lang sa ibante ang pangukana lagi. Wala na sila pundo na karon. Diba sa una na pila ka project nila sa unang human nila sa wapan ng Disyembre. Mamawi sila. Na sila may nagdumala sa kumpanya. Ila. Wala sila kuha ng pundo.
Sa una, dahil sa pagmundo ka, dako ng project sa Davao, private, na project. Itong dili ang kwan, dili ka itong Davao maya ang project. Huwag kayo pa itong Davao. Hindi ang kasbit. Pag abot sa dito sa office, kadawang semana, ay, kasbit ang tao. Karoon kayo, Ning! hindi mabisa karoon. So, di ba na mo pa na wala daw kas-gift siya ni Alan, guys. Wa pa siguro. Ay, wala pa siguro di. Sa kabay noon, dahil so, karoon Wala pa rin ko na siguro. Wala yapon, wala pa siguro. wa pa siguro na abang wala kay na may ipabiling nila sa say. Kada ko kaya na nga kumpanya sa mga trabahoan niya. Mga kuwan sa tulos sa pinati. Yung mga project mga dili, di mahuman, Wala na. dilapas sa kontrata, bubayad ang kumpanya. Wala na siya magagawa. Gano'n na ang project, hindi mo na basta na project. Kasi bibili ka, bubayad ka sa kumpanya. Inana ng good na. Kasi sila may nagkuhan sa kumpanya, dapat ang mga materialis, ilay kuhan, kaya mga trabante, dilisad mag... Basta sa trabaho, unog gulay mga materialis. Ginaan. Kansin sa labor. Kansin na una sa labor cost. Una, kaya ang tao. May trabaho. Ano na PUI sa site. Oo. Ito na ang kuhan. Labor cost na. Ito na kayo labor cost. Niyatok mga sa ilang pumunta na labor cost. O, paday kasiguruhan ni Adi. Pero sa Christmas party mi. Wala Christmas party na may tabo. Isa igon. Ano karon? Fake news mo to? Ay, wala bitaw. Share mo kay naman Gladys. Naghatag mo nila Alas na ng milyon. tumakwan. Naghatag mo nila ng milyon na mo. Ang kumpanya mang good. Ginana ang kumpanya. Ay, hindi ko to sa'yo. Ang mga target. Pag ma kaya sa target mo, mas na target nila na di pa mag-abot dili nila, na sila makuha na project sa lungsod. Basta, na ang kumpanya. Di basta ang kumpanya na ang construction na kuhan. Baka, tarang zipline. Oh. Ipaspos ang trabaho zipline na makatindog. Pag tindog sa zipline, so, di taga ayaw project ang kumpanya sa gym. Oh. O makalawa mo, dili na malubog dili. Ang among bakit ya. Wala, lagi. Ihatag. Dili mabot sa Nani ba muto na bakit sa talisayo na water supply. Watering. Kung dili na ako makuha na katungkol sa materialis na dili-dili, bakit mahimo? Ate mo diya. Gawa sa pagampo. Ikaw, talibo, ipalaayos tayo mo muna. Ito na sila guys. Trabaho na si Alan. Si Relo na mag-eskwela na. Mahagtag baboy guys. Akong giumulan. O pa na akong gihatag. Kaya pa man ang mata. Kay mga bilasyon man kagabi eh. Sayo sa gabi pa kayo ay sa bahog. Ano? Mata na. Ay, paghatod ni Kuya Abril dito kami Gabi na rin ako ginuwan pagtangkal kakabok na ako igapon. Thank you, Mertin. Hindi sa siglay. Tulog sila guys. Sipat yung mabubuyan niyo eh. What's up? Kaya bang bahog? Ito, anak. May ginaghiluan pagkahapon kay pagkabuntag o kayo hugaw. Si Badik, tinghalan anak nai. Badi, Dili, mag-idak-idak mo na. kalaki ni Mimi. Yan, si Badik, idak-idak. Nai. Nai. Sidak-idak. Parang nalugong.
Waning tab na ayo pag ano kay nagmala ang tab, wala ayo pag suksok ang iyang sampungay sa iyang bangag. Kuhanin tong kwan mi kay hugasan ako nila ng plato mi kay glakaw to mi. Thank you, Mayor Cindy. Happy New Year. Napakumbag niya. Guys, kaulanon sa mong bukid, kaulanon nagulan na gid guys, nagalindahaw na. Ako kuanon na ni ang kuan guys sa palong laya. Ulan na gid siya guys. Nag-ulan-ulan. Akong tanig hangwaton ang gi kuan ni Alan pero kay nag-ulan. Yang gilampas. Hangwaton guys kay akong sunugon. Pero nag-ulan. Dapaw basta ulan. Labong na itong durian guys. Nag-ulan na. Daot ang tempo karon na. Daot ang tempo. Nangudlot siya guys. Nangudlot atong mangosteen. Di man nagpuraan ang ulan guys. Sayo kay nag-ulan sayo. Sayo kay ulan. Guys, ikaw sila nag-adto lang sa pero wala. Ag-adto ta sa Kuan tugbong. Pero wala tayo guys. ingon siya tugbong. Agaw nga saging sky? Ha? Kaon ka ne? Wala eh. Pagwa. Thank you. Thank you. Pagwa. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor Cindy. Atik na masaglay. Kapag hindi ako dalaan. Nahatag na among mayor sa pinaskuhan sa mga bata gahapon guys. Daw iyang papiding gahapon. Salamat Mayor sa imong papiding sa mga estudyante sa Mapua Elementary School. Manakugkuhan guys. Panghugas og plate 2. Basta mag-ulan, pundo ta sa balay. Pundo atong kalingas basta mag-ulan. Sayo kayong ulan. Bata pala si Mayor na. Estimate, no? Dili. Kasi guys. Bata pa kay si Mayor. Bata pa yung edad ni Mayor. 30 pa. Ikaw. 40 na. 11, 12, 13, 14. May bata na ni guys. Magsayo-sayo pag cellphone oh. Kaunchag saging. Walay kahumanan ang ulan guys. Tugnaw buntag pa. Tugnaw na. Wait lang, may apaso na ako kung ano pandong. Ay. Agapason ang iro. Imong iro, pariha ba nimong naong? Pariha nimo katamili. Mag-study din ka ha. Pero wala klase. Ako na gisin. Ay na ako nagipadala sa yung teacher niya studyhan. Joke lang, wala man. Wala na gid guys. Wala, nagyak na eh. Ikaw kuwan na eh. Ha? Ikaw kuwan. Di ko wagwan. Ayo eh. Parang nakulak mo pang kasi. Ang siya teacher ko si Mano, isa tay. Ang Yung malangga. kamutanan. Isa na po Ay sus. Bugaw itong manok ko kay ihawon ta na karon. Nay, isa na po Isa man. Bugaw itong manok ba? Isa na tayo. Wala na gyud guys. Muna among tempo din sa bukid guys. Nag-ulan na.
Ako nakapanilhig kay ni alarm. O salamat kayo sa inyong tanan guys, sa inyong pagsuporta, sa inyong pagsubaybay, sa tanan-tanan, sa hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat sa inyong tanan-tanan guys. Shout out sa tanan guys. Daghan king salamat guys. Ikaw na ko Hanggang dito lang video ko guys. Bye-bye. Maraming salamat.